Mihangyo karon ang Provincial IATF sa Bukidnon nga ipailalom sa General Community Quarantine ang tulo ka lugar sa probinsya na mitala og labing dagang COVID-19 cases. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Naalarma na ang Bukidnon Provincial Health Office sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Gani, nagpasa na sila og request ngadto sa National IATF nga ibutang ang tibok probinsya ngadto sa GCQ gikan sa MGCQ apan wala kini naaprubahan. Ang syudad sa Malaybalay ug Valencia ug lungsod sa Manolo Fortich ang tulo ka mga nag-unang lugar sa probinsya nga adunay pinakataas nga kaso sa COVID-19. Gani ang Valencia City nagpasa na og resolusyon nga ibutang ang syudad sa GCQ. So, dako ni siya na problem kung sige ra gyud siya. Kung ang trend kay will continue. So, may tabo na, kung sa'yo naitabo karon sa Cagayan, may tabo po ni sa Amoa. Sa kasamtangan, ana sa sobra 1,100 active cases sa probinsya ug ga-average kuno og 100 new cases per day sukad pa niadtong Marso 24. Sagad sab sa mga nagpositibo, natakdan sa trabahuan, panimalay ug nadala sa mga tawo nga gasuroy-suroy sa nagkadayang lugar. Dugang sa ahensya, puno-puno na sab kuno ang Bukidnon Provincial Medical Center nga mooy COVID-19 referral hospital sa probinsya. Busa giplastar na nila ang mga temporary treatment and monitoring facility kung TTMF aron makatabang. Tanawon na mo among mga katong munisipyo or ang mga syudad na tagas ang kaso. So probably we can decide that sa among provincial IATF na kanina lang mga component municipalities or the city, among mga duha ka city, kung tagas kayo lang kaso, kanina lang i-GCQ. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao